Handumanan sa kaawit. Ano pala siyang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Bakibatu District, Davao City. Ang atong mantatampo nagdasangan nga Rowena. Manarbaho ka? Oo ma, minanghid ko nimo nga manarbaho ko. Aron makatabang ko sa tong palisod po. Asa man sad ka manarbaho? Ganhirabot sa ato sa Davao ma. Nahala, sige anak, ikaw ay mahibaw. Basta pag-amping intahos imong adtuan, ha? Oo ma. Ay, salamat in taon. Kay nakatrabaho ra gid ko. Ug buotan na pud ang himo na kong amo. Uy, hala. Birthday naman din ako ugma. Birthday di ay nimo ugma wen? Ote. Ug mananghid ko nimo nga mosimba ko te. Ay, way problema. Humani mong simba, manglakaw ta. Cellphone? Para asa man ite? Imo na na. Ha? Ayog kabala ka, di na nako ididak sa imong sweldo. Ako nang binirthday mo. Salamat kaayo anite. Nagatudong di ay kalpuutan nga amo kay gipalitan man kag cellphone. Oo ma. Ug halipay kay ko makay touchscreen pag iyang dipalit na ako. Makasabay na ko sa usuron. Maayo hinuon. Magbinuutan lang yun diha, nak, ha? Oo ma. Kasi imong trabaho wen? Humanate. O unsa man wa ka kapuya kay magpauban ko nimo. Okay rati uy. Asa man ta? Muduol ako sa akong papa. Sige te. Kuyo ganti ka. Uy. Nadugay man si ate nga nakigsulti sa iyang papa. Pulaan naman ko ginamit sa akong cellphone, uy. Pagi man din newspaper. Pagkalingaw lang sa kong pasa, ani, di. Uy. Di o may nag-wanted o textmate. JR ang pangan. Ako di kalingawan og chat karong gapiit. Salamat din ha. Nga naging friend ka na ako. Binuang naman gitong akong pag-text ni mo, JR. Unya, nga-reply man ka. Oh, mo ba? Pero nalipay ko. Nga naging friend ka na ko, Rowena. JR. JR. Mo ni tinuod rin. Sa sige na itong istoryahan na sa cellphone. Naigugman ko ni mo. I love you, Rowena. Kung ginaot ka, dawaton mo akong gugma. Lain na po ining sa cellphone ka manguyab na ko, uy. Gusto na ko sa personal. Mauro po na istorya, ha? Nindot na ng iba ko sundon din sa cellphone. Aron, iligkita na to. Uyab na ta. JR. Sige na ba? Ko ba? Sige na lang, uy. Oo na. Ako na kang gisugot. Salamat din. Iman kong gisugot. Salamat yun tayo. Dali aras panahon, no? Tulo naman di ka, buwan. So kata nagkauyab. Oh, mao gyud. Mura nagwa. Di mao lagi. Wa pa kita magkita sa personal. Unsaon? Inig-ingon ako nga magkita. Ta, maingon man sad ka nga busy ka. Buong nga dili kita magkita. Win. May isulti na ko nimo. Dugin natin akong isulti nimo. Unsa man na? Tinood. Mado ko masulti nimo tinuod kong pagkatao. Kaya basig imo kong buwagan. Kaya nga naman di ay. Unsa man di ay ka? Isa doon ako nga. Dili ko nimo buwagan. Ngano lagi? Unsa man lagi di ay ka? Ano? Dili ko nimo buwagan. Imusulti ko nimo. O sige, dili ti kabuwagan. Sulti na. Unsa lagi ka? Win. Usa ko kapinariso. Unsa? Mao ni tinuod, Win. Usa ko kapinariso. Kinuo ko. Pero wa ko sa Win. Nadama rin ko sa mga barkada. Mao ba? O ginaot nga. Dili mo sabi mong pagtagad ako, Win. Okay na, JR. Uy, nakasabot ko nimo. Gani, nadaway ko si mong kahimtang. Salamat, Rowena. Unsa? Imo kong paduawang dispisuhan? Oh, Win. Kay gusto ko magkakita nimo sa personal. Mahadlok man ko, JR. Uy. Ayaw ka, Dok. Dili man daotan ng mga tao diri. Mayroon man ang mga tao diri. Labi na gid ko. Dili ko daotan nga tao. JR. May amiga ko nga magduawan ako diri. Ako ihatag imo number ha. Aron magkakita ta sa personal. O siya na mo gayad ni mo aron magkasuod ka diri. Sige. Ihata lang ako number aron makaanak ko di sa imong nahimutangan. Win, salamat. Nagkita kita sa personal. Ako nga sa dingin ko, Hana.
O, naon sa mga? Sige, magkagtutog na ko. Nadlo ka na ko. Ha? Wa, uy. Nalipay ni sab ko nga. Nakita na to sa personal, JR. Salamat, Win. Abi ni mo, misabot ang gugma ni mo. Nga, nakita talaga sa personal. JR, Mayon taog, dili kinang una katapusan ko pa nakita. Ug, mayon tang dili ba usab yung pagtanaw na ko. dili na mahitabo, JR. Kay mahal ti ka. Salamat, Rowena. Win, nga naman na magpagpakita na ko. Pasensya ka na, JR, ha? Busy lagi ko sa kong trabaho. Gikuyog-kuyog manggod ko sa kong amo. Gikuyog-kuyog o may lain kang uyab. Ha? Uyab ba, uy? Ikaw rin akong uyab, JR, uy. Masig na uyab na kagdain. Ipinariso di ako. Sulti lang mo. Iba na kong giilisan, ha, Rowena? Dili ko gusto nga makiglalis nimo. Ako nang i-off ang ako cellphone, ha? O gusto na ako ikasulti nimo. Wa ko yung uyab. Naunsa man kawin. Sukad ka lang na uli din isa ato. Magsige naman lang kag hinuktok. O sabay problema nimo. Wa man ma. Naguna-una lang ko ni JR. Kadtong imong gisulti nako nga imong uyab nga napriso. Oo, ma. Kumusta na ka siya, no? Wa na di ay mo'y kuntak-kuntak ato. Wa na, ma. Kaya nag-ilis man kog number. Ah, mao ba? Ayo. Oh. Ayo. Kinsa rin, ma? Sigari man rong tinguga. Gahapon ra na sige pangita nimo. Ha? Unsa may yung tuyo? Ayamot lang. Pagkaibaw niya nga nauli na ka. Nagsige Ayo. mo na siyang bisita dinis ato. Nakaw, ato ba nga sa to? Ay, salamat ng taon. Yan, gatubang yung gwapa. May tuyo kay nako, Gar? Di lang kong paligoy-ligoy pa sa kong tuyo mo, ha? Ha? Ay, bawal naman tingali ka kung si tuyo sa kalalaki kato sa babae. I love you, Win. Mana, kung sugto na ko na, Win, guminyo rin ta. Matuog na ko, Gar, ha? Giduka naman ko, eh. Oh, gay. Tog lang. Pero balik ko, ha? Og, kumuhunong sa kong tuyo mo hangtod na masugot ka na ko. Win, pila man kabuhan nga sige ko pamisita ni mo. Hangtod ba ron, upilo ka maluwi ako. Sige, Win. Subtar ko. Sige na lang, uy. Hmm? O, sige. Uyab na ta. Ay, salamat. Isugot yung kuruwi na. Gusto mo ka? Pinahal ko si palawag mo. Yung kang tubag. Nabisi ko, uy. Nagkabig trabaho on din ni sa amo. Eh, pasangil. Sangil ng imura. Inanoon na. May lari kang ikabuangan nila. Pataka man lang ka, uy. Kapoy pa ni mo eh. Puro pa ni uyab. Oh. Gary! Mao ba? Wa na magpakita si Gary nimo? Wa na, ma, uy. Singit raman to. Aw, maayo ra pud oy ug magkabuwag mo ato. Kay dili sab ko ganahan nga mautoy imong madayon ang bugiro man to. Noon sa man ko, uy. Pila na katuig na nakalabay sa kagawa na may mag-contact ni JR. Pero ganun dili man ko makalimot niya. Ay, maayo pag mag-Facebook ko da. Uy, hala. Naomi ni friend request na ako. Oh, si JR. Dili ko mahimong masayok. Siya gini. Akong i-confirm. Salamat din taon, Win. Nga nakabilit kita balik. Kumusta naman ka? Win, gamay ng kikuwang. Magkagawa sa kutri. Mao ba? Maayo hinuon. Sorry kaya. Ano sino sa itong panahon nga, uyab pa ta. Inawat ka magkasabot ka na ako. Kailain mo kayo nga, lakas layo. Okay ra, uy. O gusto ko, Win, nga magbalik ka. JR. O na, Win, magbalik ka. Kaya di ka sa kutri, magninyo ta. Win, ikaw ba akong kipangandoy? Ikaw ba rin ko sa akong kinabuhi? JR. Ang saman, mahal pa ba ko nimo? O, JR. Hangtod karon, niya ka pa sa kasing-kasing. Mahal di ka. Salamat din. I love you. I love you too, JR. Pila ka buwan ang nakalabay, nakagawa si JR sa prisuhan. Kaya namatud-an man nga wagit siya sa pagkakaroon, minyo na mi og may usa ka anak. Dinhin na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Ayaw adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong sulirat. Labi na ninyo Dr. Rene Obra, Dr. Elaine Batha. Man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong sulirat. Nagawa lang ko niyo sa pangan nga Inday, 18 anyos, estudyante, taga Hinatilan, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Trabahin kini sa akong skin problem. Aron ini sabtan, sugdon ko sa bata ko, diyang 8 years old pa lang ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Contestant number 5, Miss Inday. Miss Inday,
Tarangon ko na akong paso. Alin ako'y makadaog. Oy, hala, oy. Hala. Si Mama! Giapas ko kunal ni Mama! Di ba giingnan talabang ka? Magkumusa ka galing adlaw, kinahalang ni akadas bay. Wa pa man mahuman ang among beauty contest, Ma. Beauty contest imong mata. Mura mo bang hanggaw dito sa karang stage. Paso-paso pa kunuhay mo, bisag padura mangitgit. Buyagan, ganing mo makarahuan mo na. Ha? Buyagan? Oo! Luyo ba yan ng karang stage diha? May dakong puno as balite. Nya, saba pa kay mo. Cheers, cheers pa. Paso-paso pa kunuhay dito. Tapay bayot na yung MC kunuhay. Gilukot, nagidyag mayo yung t-shirt. Padaw siyang dughan. Kung ang inyong mga short sports, nga shorts ng daan, gipilo pa yun ninyong maayo, araw ninyo, mumubok pag ayo. Butang-butang pa mong mga buwak ninyong mga saba pa kay mo. Sa mukan ganyan ng puyoan ng balite na, kamo lang. Kay maunsa di ay mi, Ma. Mabuyagan lagi mo. Masakit pa. Oh, unsa? Hinday, practice na paso sa karang stage na. Nay, hapit naman mo sawp ang adlaw bayot. Kasaban niya akong mama. Hayak pa, oy. Og sa una kasaban ta pero karon dagko naman ta. Hapit ako ta mo graduate sa elementary. Og ganahan ko nga nag high school nato. Moapil ka niya ko ka ng Miss Campus Girl. Kay ganahan jud ko ang legs ni mo girl oy. Long ligid kay kado. Og habis pa yun kay kag kutis. Mao nga, praktison daan ti ka og paso. Aron ni high school na nato. Basta na nang imong lavawok nga ala katuyo na gray girl. Ikaw na niya ang the next Miss Campus Girl, babaye. Madiha, amo kang bayuta ka. Laki. Mao, tana na, practice na sa tagpasto sa karaang stage. Buntag naman di. Hala, naunsa man yung akong panit sa paa? Mura magdunay mga himbis-himbis. Hala, kalain ini. Nga naman eh. Ay hala, kalahin ko tanaw na inday. Lain yun di ay ma. Naunsa man di ka ni. Asa man nagkaadi mo oy? Kasi ganun siya na. Parehas na matagi kaon ma. O malagi ka maingon ini. Wala man ang tanawon oy. Unsaunin na ako ma oy. Ay, suwi ko na og sabon ka ng sulfur soap be. Ha? Sulfur soap? OMG! Ano nangyari sa mismong kutis girl? Maulagi ba yun to eh? Naunsa magkani. Basta kayo sa kabuntag pag mata na ako. Ingon ini naman ni. May mga himbis-himbis na. Ala, uy! May betino, biko na, be. Pakita ko na kung sabi. Walisa, ay mo sayal. Ay, ano ba sa nagsayal-sayal man ka, oy? Ay, di mo na mo, imon andan. Kano na mo takang mag-short? Wala lagi ko'y confidence mag-shorts. Tungod aning nahitabo sa akong panit bayot. Na, di nagdid ko makontestant ani sa beauty contest ba? Girl! Nagidad pa ko ugot so anyos, nindot pa kaay kong pamani. Gani, may nakaingon nga angayan kay ko nga mo apil o beauty contest. Tangkod nga nagkadako ko. Sa kabuntag ana sa akong pagmata, natingan na lang ko sa akong panit nga mura may mga himbis-himbis. Gikan adto, mauwaw na ko nga magsulob og shorts. Pasabon ko ni mama og sulfur soap. Apan wa gyud gihapon mauli eh. Unya, mao man gyapon mauli ning akong panit oy. Murag bisamot man noon nga gipagamit ko nimo og sabon nga sulfur soap. Nay nagpikla-pikla ta mga gipanglaksi na ko himbis-himbis. Ay, imo mo nang giahat o paksi. Nangasamad na noon. May uwat na noon. Kapul man sad kaayo god. Unsa? Og nisamot ka dry ang akong panit. Samot na gyud ko mauwi ni ma. May allergy ka maging tingaling bata ka. Kadugay na ani. Allergy lang gihapon. Kung mao ka na, nga wa gyud na maayo bisan nagamit ka ng sulfur soap. Hala, magpabinisaya ta. Ha? Binisaya ma? Oo. Ipakonsulta ta nagtambalan nga binisaya. Bebe, tanaw na to, be. Naunsa din ang ako anak ko yung ko. Uy, buyag man eh. Ha? Dapan palagi ko. Sa sige mo practice sa paso-paso inday. Buyag-buyag man is tubig. Sa tubig? Oo. Oh, sa tubig? Unya, unsa man ni ingkon mawa ni. Palinaan ra ni. Paasuhan. O mawa ra ni. Unsa man sa ipalinaan na ko? Ma, ingon to si ingko nga mawa ring ako mga buyag-buyag sa tubig kung mapalinaan ako. Wa man lagi. Hapit na ba mong Christmas party, ma? Nag-practice naman gani mi sa mong jingle. Unya mag-shorts na ba mi? Mao ko ini, ma. Kadagan kay kog allergy sa paanit. Ay, sayo na oy. Aron di makita ng imong mga allergies. Anang imong skin problem. Aron di na makita, hala. Magsige na lang kag garsones. Unsa? Ay, kakatul gid ini, ma. Ay, niabot na noon sa kuntihan. Unsa? Si mana nakapin nga nagsige ko karsones.
Pero naabot naman nun ng allergies sa akong tiyan mao eh. Kung masugdan ko na pag-count, musamot ang kakatol. Dili na ko muundang count. Unsa man gyud ka di ay ni ma. Nawala na gid ko karon og confidence sa akong kaugalingon. Ganahan gid unta kay ko nga magsulob og shorts sama sa akong mga amiga nga kuyog na kog laab. Apan mauwaw na gid ko sa akong pamanit. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, mausab ba di ay ning atong pamanit? Sa dihang 8 anyos pa ko, hamis pa man ka ikog panit. Inon gani ko nila nga ayan ko moapil og mga beauty contest. Ikaduhang pangutana, gipagamit ko sa akong mama og sabon nga sulfur soap. Apan wa may effect. Unsa man gid ang sabon nga anyang gamiton sa mga sama nako nga may mga skin allergies o skin problems. Ikatulong pangutana, dool may og mananambal nga Bisaya. Buyag ko ni sa tubig. Kung buyag man sa tubig, posible bang maulian ni? Ingon sa tambalan nga palinaan lang mawara. Apan wa man gid mawa. Mutuo mo ani? Ikaw pat og katapusang pangutana. Mawaw na gid kay ko anong problema nako sa panit. Og niabot na ba sa akong tiyan ang kakatol nga og masugdan na nako kaot, mugara ang kakatol. Unsa man gid ang tambal ani? Unsa man nga doktor ang akong duolon kung magpakonsulta ko. Palihog, tabangi og tambagi ko. Ini ang akong suliran, Inday. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Ako, si Dr. Rene Obra, makiguban ninyo sa inyong mga suliran, mga kalibog gumunhap sa kinabuhi. Mahimo makiling suliran nga medical, personal, emotional, behavioral, psychological, or problema sa mga ginadiling drugas. Due to social distancing, ang inyong legal nga mga sulat-suliran, pagkatambangan na sa akong partner, nga si Atty. Bathan, nga antod karon mapagid may kadungan kay mo na social distancing mi. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kaninyo ipadala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page or diri sa mong buhatan sa 3rd floor C.R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ting Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutong pagtuluran ko kadlaw mao kini nga the problem isn't with the body. The problem is what you think of it. Ha? Ara dyan na sa una-huna, usahay ang problema, no? Nga itong magtatampo ko ng adlaw, si Inday, 18 years old, yan ang ipadala sa atong Facebook account, kini akong suliran, official writers page, sa mga taga Hinatilan, Cebu. Wow! Naghantag mga suking tigpaminaw diya sa Hinatilan, Cebu. Nahinumdum na ko sa kong amigo diya sa Mualbual, si Nick Garol. Ha? Nick Garol diya sa Mualbual. Kumusta naman ang mga nagdiyos diha o nag-night use diha sa imong mga cottage diha sa Mualbual, no? Naot nga makabisita kag balik diri sa Cebu City. Ako na lang tiwason kining gisuwat ni Jublak Lukinting mga kapitan sa ilang lungsod sa Nahawa, no? Nagisuwat gini diri. Ako lang yung basahon so nga mga honorable barangay captain sa lungsod sa Anahawan, Southern Leyte, no? Sa Barangay Kalaitan, Honorable Carla Bisas, Kapakahan, Honorable Abelardo Ligas, sa Mainit, nagkaanak ko na inyong Mainit, na isulfor diya nga tubig diya sa Mainit, Honorable Pipi Galan, Maningawong, Honorable Nini Gallardo, Mahalo, Honorable Risa Reytas, Liwing, Honorable Lini Navarro, Tagupon, Honorable Bay Bihari, Poblasyon, Honorable Tata Utsavillo, Kugon, Honorable Lito Kaloy Guno, ug sa Look, Honorable Jose Jublak Lukinting, among Vice President sa Kapitan Liga sa Anahawan, Southern Leyte. Of course, ngadto sa atong halandong mayor diha sa Anahawan, Honorable Mayor Robert Lukinting. Maadong pagpaminaw nimo diha, Mayor. Ha? So, suma sa nabati na to ganina sa dramang ipadala ni Inday, diyang bata pa siya, 8 years old pa siya, nindo tayo ang iyang pamanit. May nakaingon gud niya nga pwede ka mo apil og mga miss beauty contest na. Numdum na ko akong amiga nga mahilig og miss. Apan usa ka buntag ana, natingala na lang siya sa iyang panit kay murag nang himbis-himbis man. Ingon ang iyang mama nga gamitan og sulfur soap. Apan wala epekto maong iyang yumdangan. Dry ang iyang skin ug daghang siyang mga allergies. Bati na gyud ang iyang pamanit ug mauwaw na siya mag-shorts. Shy na gyud siya tungod aning iyang pamanit. So mo na nabati na to ganina sa drama nga di padala ni Inday, ha?
nahinom-dominom ko ni Ma'am Lolita Libradilla diha sa barangay Valencia Alegria. Nakaan namin sa inyo. Oh, nindot niyong lugar kay naay daghan tubig mo kuno ni mugawas nga rin sa Badyan ng Kawasan Falls. Maayo din pagligo-ligo niyo diha sa Alegria ug sa Badyan. Unang pangutana, mausab ba di ay ang atong pamanit? Kasi dayang 8 years old pa ko, hamis pa kayo og ang akong pamanit. Ingon gani kunila nga angay kong mapil og mga beauty contest. Well, yes, mausab gyud ang atong pamanit. Daghan kay mga rason man mausab ang atong pamanit. Could either be to drugs, kanang mga radiation sa sunlight, kung kulang ta sa vitamin C, or kulang ka sa fluid intake, mausab ang atong pamanit. So mabitan na uban maggamit og mga moisturizing lotion. So mausab ang atong pamanit. Mao na gitawag na to og na kay skin kanang care ba. Imong gaareglahon ang imong panit. Kay kining panit mao kini pinakadako nga organ sa lawas sa tao. Gawas ko ni sa mga exam, sa board exam, sa medicine sa una. The largest organ in the human body, butang ito, skin, lungs, kidney. Ang answer da, skin. Mao na pinakadako nga organ sa lawas sa tao. So akong tubag sa una nimong pangutana, Inday, yes. Ikaduhang pangutana, gipagamit ko sa akong mama og sabon nga sulfur soap. Apan wala na effect. Unsa man gyud ang sabon nga angay gamiton sa mga sama nako nga may skin allergy o skin problems. Nainom-nom ko sulfur soap dito sa mainit, barangay mainit sa Anahawan dito. Nakatugig ko, naagoy ilang tubig dito na sulfur. Lahi, ito, murag, buwan. Well, anyway, kining kang Inday nga problema, naman kita gitawag Inday o atopic dermatitis. Kining sulfur soap, harsh ni siya, pareha sa tubig dito sa mainit, Anahawan, Southern Leyte. Medyo imong gunitan, murag may asin-asin. Murag may asin-asin. So, mugamit kag soap nga naay ceramide or hypoallergenic. After bath, imo lang i-post dry. Imong i-post dry. Ay, iduot lang imo ang towel. Ayaw idudnod. Kay, kay sensitive ay kag panit. Ayaw inudnod. Kay magaras to. Mao na problema. Kanang post dry, ang towel ana, imo lang imong i-post ba? Imo lang iduot. Landod nga mauga ang imong panit. Murag i-sponge ba? Imong ipat lang ba? Imong iduot. Onya, mugamit ka og moisturizer lotion. Ang moisturizing lotion nimo kanang walay pahumot, walay perfume. Basta kay mong lotion na pay pahumot, mo samot na nagka-problema nga mga allergy na ka sa perfume. So mao na ang imong buhaton Inday Ay kabalaka kay mo daog kapag kami sinatilan. Naro koy kailang kami sinatilan nga mo apel ko nung to siya pagka binibining Cebu. Ambot og dayon ba to? So ikatulong pangutana. Nidol ko og manambal nga Bisaya. Buyag ko nuning sa tubig. Kung buyag man ni sa tubig, posible bang maulian ni? Kay ingon sa tambalan nga palinaan lang namo kuno apan wala pag yun mawala. Mutuo ba mo? Well, ako dili ko mutuo. Kaning mga kanang palina. Related man siguro pero ako lang yung hisgutan para makagawas po ni sa akong lughan. Na atoy mo lagi tambalan lagi. Yung nga palinaan kay para moagas kuno ang bomba nga akong gipakaot. Mingo ihawan kuno kanding or manok. So giahawan na mog manok, wala lang kanding. Dugo-dugo dito, gis tambalan nga para kuno moagas. Wa ganing agas antukan, wa ganing agas. Bago pa lang ningon usan ako ka trabante nga dok. Bisan pagbakay mo nga na dok, di gina mo agas. Ko nga naman. Sa namo ko nabilin dia nga drill sa katong nag-drill dia. Nakabara dia. Sumono nga mayon ko di ko muto ala. Bisag baka pala kay nga sa katong bomba nga ipakaut di mo agas. So kana mga tuto doktor mo ko no nagot po tingali mayon na pero ano kay komogod sa scientific na lang ta kay abot nga ning tao sa buwan. Backward lang kay puntag mga pamagi. Okay? So ikaw pat na pangutana. Maawaw nang gid ayo ko aning problema na ako sa panit. Ug niabot na ra ba sa akong tiyan ang katol-katol. Nga og masugdan ako og kaot, bugara na no kakatul. Unsa man gud ang tambal ni ani? Unsa mga doktor nga akong luulon nga makapakonsulta ko sa akong problema. Well, kung unsang klase nga doktor, akong gingon kanang dermatologist. Kung katol kayo, ayog kauta kay mugara, tinuod na mugara. Inom og cetirizine, kining Verlix, effective na siya.
no? Muduol mo og dermatologist, na? Muduol mo og dermatologist. Ay makatabang gina sila ninyo kay mao man kun sila eksperto aning mga problema, ha? So ayaw og kanang tuwa ng mga buyag-buyag unsa dia. Duolog dermatologist. Okay? So, you use again ceramide soap, hypoallergenic. And then moisturizer na walay perfume. Okay? Klaro ba ko diha, Inday? Hinaot nga sunod natong kita mag-ila-ila ka nako. Insa dok, ako ba ito mong itambagan? Mo-apel ko pagka binibining Cebu, basig ma-apel ko binibining Pilipinas o posible ko mo daog sa pagka Miss Universe. Proud kayo ko nga moingon ko nga, uy, nagpatambal ba yan na siya? Nagpatambag ba yan na si Inday sa kini ang akong suliran? So, gikan sa Chong Hospital Pediatric Alumni Association, if you use disposable diaper para mo air dry ang lubot o kaginhawa ang panit, dili na siya 24/7 na, no? Dili na siya 24/7. Imo gining kuhaon every now and then para ma-air dry lagi kung makaginhawa. Muhungaw ba, no? Di ka nagpilit lang na diha sa tanang higayon. Okay? So gihangak gyud ta ko Inday, hinaot nga aduna ko mo'y nagkutlo nga pagtulunan karong adlaw. Ako si Dr. Rene Obra, maning kamot lagi ko makahatag og kloro kinabuhi sa inyong mga suliran. Dili maulaw, maikog, or mangluod. Nadugay mahatag og pagtagan inyong mga suliran kay daghan kay madawat nga mga suliran diri sa among istasyon. So gikan kanamo diri sa Radio Mindanao Network, Radio mo nationwide, tatak Arman. Daghang salamat ug maayong adlaw.